Ang tinuod nga kaaway sa mga alagad ni Kristo, mga igsuon, mao sad ang tinuod nga kaaway ni Kristo. Ug unsa may tinuod nga kaaway? Mao ang sala. Si Herodes ug si Herodias, mga makasasala to sila, nagkabit-kabit man. Lingi ay mong tupad, ingna nakasuway kag pangabit. Nya wa gyud siya kasuway, ingna naay nagkabit-kabit sa imong kaliwat. Na sala na siya. Ang atong tendency kasagaran, maglago ta sa nakasala. Sama ana karong ato mga politicians, ang mga kunuhay diya sa Marcos Group nga nang ilang gi-accuse ang vice presidente nga nakasala, uban ang kalagot. Mao bitaw to si Senador De Lima, ni violate siya sa kanang rule sa korte nga inig hatag nimo introduction sa witness, dili ka maghimo og conclusion of law. Pero tungod lagi sa iyang kalagot ni Sara, lungot-lungot, iya ging gihimuan bisag kapila na siya gibadlong, hangtod gyud noon nga gipahunong siya sa presiding judge. Kalagot. Nyag maglagot na ganita, dili na maigo sa atong gitawag og rational or professional way ang atong mga actions. Mao nang moingon ta, mura magdili professional. Na karon si Juan nga magbubunyag, si Propeta Jeremias ug si Jesus ug ang mga santos, daghan ang gipangpatay sa naglagot nila, pero sila namatay nga way kalagot. Gilingian sa imong tupad, ingna na kay kontra karon na kay gikalagutan na dili ka sumusunod ni Kristo. Ang atong kaaway mao ang sala. Nya tungod kay sala man ang pagpangabit, ang gisintro gyud ni Juan, dili maayo nga ang imong gibuhat. So dili si Herodes mo iyang kontra, kung dili ang gibuhat ni Herodes og ni Herodias. Pero si Herodes og si Herodias kay mga sad-an man, ang ilang kontra mao si Juan, ilang gipapriso. Matod pa ni Senador Marcoleta, na priso na aron siya, ingon siya, "Di ko mohunong sa pagpadayon pagpangitag kamatuoran mahitungod niining flood control scam." Kaya ang iyang gihimog yung kontra mao ang flood control scam. Og unsa may kamatuoran ni ana, iya kuno nang padayonon bisag tua na siya sa prisuhan. Ana ba? Karon dinhi sa atong katilingban, sa kalibutan, ni aning gubat, ni anirong pinatyanay. Ngano man? Tungod kay ang sala dili na maoy kontra sa mga leaders. Ang ilan ng kontra, ang ilan ng kaatbang sa politika, ang ilan ng kaatbang sa business or kakompetensya sa ilang mga tumong sa kinabuhi. Tao na ang gikontra ron sa mga katawhan. Ang ilan ng isig katao, nalimtan na ang tinuod natong kontra ang sala. Unsa may buhaton sa sala nato? Kanang sala muguba na og relasyon. Basta moso na nang sala, muguba gid nag relasyon. Si Jeremias diri sa unang pagbasa, giingnan sa mga leaders, angay ni siyang patyon, angay patyon. Pero si Jeremias niingon, "Ako pwede ra gyud ko ninyog patyon, pero di gyud ko mohunong pagsulti nga nakasala mo." Biyai ang inyong sala kay mao ginay mulaglag ninyo. Kay ang sala muguba gid nag relasyon. Ikaduha, ang sala mo patay na og kinabuhi, lawas og kalag. Mupatay nag kinabuhi, dili lang lawas, apil yung kalag. Mao na katapusan, ang sala mudala na nato padung sa impierno. Ingon ana kangilad ang sala. Unya magtago ni siya sa tao. Ang imong sigihag kulata ang tao, pero ang sala di ay di aras luyo. Ikamatay sa tao, ang sala mobalhin rasad either anha nimo or adto na sad sa silingan mo. Nang di gyud mamatay ang sala kung di ta makakita nga ang ato ding kontra mao siya. Unsaon man pagbuntog ang sala? Diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong tubag? Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Makig-istorya tas Ginoo. Mao na si San Alfonso Liguori, iya gyung gipromote ang santos nga misa o kaning pagpangkumpisal. Kay dinhi sa misa niya, kining misa extension man na niya kanang Adoration Chapel, kanang mag-adore ta sa Blessed Sacrament. Anha ta diha makaistorya-istorya sa Ginoo. Mao bitaw dinis misa gitawag ta og participants. Nya kinahanglan duna tay active participation. Magtubag-tubag tas Ginoo. Ilingiay mong tupad na sad ina unsay tubag sa Ginoo sa imong gihangyo. Ana, yes or no. Oh. Diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. So makigistorya tas Ginoo. Ikaduha, kinahanglan nga mubuhat ta sa mga buhat sa Ginoo. Mao nay makaguba gid, makabuntog sa sala basta buhato nato ang buhat sa Ginoo, kanang gitawag nato buhat sa gugma. Ug unsa may buhat sa gugma ron dinis atong parokya aron mawagtang ang sala? Tulo na ni kabuok ha. Unsa man? Palit og raffle ticket, mo palit og slot, og mo support mo sa atong kadtong atong subpilisco. Ana. Ang atong raffle ticket tag 200 gihapon nya. Ang atong sinugdanan sa numero ako ning balik-balikon para di mo mailad og mopalit mo raffle ticket or mamaligya mo raffle ticket, siguro ang gikan na sa 8 80,001 hangtod pataas. So 800001 nya pataas. Nya ang atong raffle draw ani adto ni sa December 8 nga mao atong Christmas party. Unsa may mahitabo kung ato yung paliton ang ato mga raffle tickets, mga 190,000 ni kabuok? Matukod, natukod naman ang atong Adoration Chapel, mahuman ang atong lima ka projects. Ang bell tower, atong mahuman, ang bagong CR, atong mahuman, ang kanadihang Walk of Apostles, ato nang mahuman, o kining atong mga lingkuranan, mailisan. Mao nay kaayuhan, bunga sa atong gugma para sa parokya. Ikaduha, ang atong mga slots. Unsa gitingan sa atong slot karong bag-o? Kauswagan og panalipod ni Santiago og ni Birhen sa Pilar. KPSBP. Nya tagpila ni? 100 pesos. Unsay pila ni ka slots? 40,000 ka slots. 100 pesos. Asa man ni kutob? Kutob ra ni karong. October 2026. Tingali October 10 kay nagplano pa man ta, wala pa ma-final nga second Saturday na of October ang atong kaning pista sa Pilar. Dili na nato itunong sa 12. Ngano man, tungod kay naa ta roy bag-ong gi-introduce kaning Camino Festival. Mao ni ang highlight, usas mga highlights sa atong kaning Birhen sa Pilar nga celebration, Camino Festival. Unya karon sang Agosto 21 to 23 ang atong Parish Youth Day. Mao nang na kinahanglan ta og budget. So pamalit na mo og slot na KPS BP. Mga igsoon, ang ikatulo mao ang atong cooperative. Ang paghigugma nato sa simbahan, iagi nato aning among gitukod nga cooperative dito sa Liloan, ang Sab Pilisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Naa ni tay columbary nga atong gibaligya, kaning mga niches bitaw nga butangan sa bukog ug sa abo. Dili ni siya sementeryo lawas, bukog ug abo. Nya kung abo inyong ibutang, katong urns, mga upat ka urns ang masod. Nya kung bukog, mga duha ra ka bukog, ug parison duha, usa ka bukog, duha ka urns. Unsa may kaayuhan nga mahatag ani? Una, naa na tay maayong lugar, usa ka building, mga 7-story building nga adunay nindot nga facility alang sa atong pagduaw sa atong remains sa atong mahal sa kinabuhi. Di na ta magantos ngadto sa sementeryo nga overcrowded, init pa, abog pa, unya maglibog na kag haing lubong sa imong mahal sa kinabuhi tungod sa kadaghan ug kagubot. Balhin na nato diha. Ikaduha, ang proceeds niini itabang nato sa simbahan ug ipalambo sa katilingban kay cooperative man ni siya. So kining mga butanga gitawag nig maayong balita sa paghigugmaay. Sama ni San Alfonso og sa mga santos, duna sad sila gi-introduce sa ilang kinabuhi para mulambo ang katilingban og ang simbahan. Kita sad karon, kitay mga buhi nga San Alfonso Liguori, mao sad ni ang atong misyon aron ibilin tani sa nagsunod nato. Lingay mong tupad ning na gusto kang naa kay kabilin na ha? Si San Juan nga magbubunyag, naputol iyang liog sa pagbuntog niya sa sala ug hangtod karon nahimo siyang simbolo sa renewal of life. Ang mga makasasala, mawa ra na sila. Kita sad dinhi sa kalibutan, mawa ta. Ang nakanindot lang kung nagpuyo ta sa pagbuntog sa sala, mawa ta dinhi sa kalibutan pero magpabilin ta dinhi sa kalibutan sama sa mga santos. Pero ang mga makasasala, mawa dinhi sa kalibutan, mawa pa gyud didto sa langit, mawa pa gyud sa panumduman sa katawhan kay adto naman sa impyerno. Atong tabangan nga ang ato untang nasod nga Pilipinhon maluwas. Dili nato kontrahon kining mga kawatan o mga kurakot. Ang atong kontrahon ang korupsyon o ang pagpangawat o kining pagpamakak. Kontrahon ta na siya. Pero ang mga bakako nato mga leaders nga hangtod karon sigig pamakak, ato lang na silang pasagdan o panigkamutan nga unta makaamgo. Mao nang di ta mahadlok nila, mahadlok ta nga mabuntog ta sa ilang sala, nga matakdan ta.